Jing, mag-video na to, Jing. Tara! Ate ka man, ikaon. Tapay ko lang. Bart, naki-challenge siya, Bart. Sige, Bray. Kani, dapat, kabula ka na ng i-shoot ba diri 100, kung 1 meter, bali 1 meter. 1 meter kalayo, ana. Ana, okay na. Yung isa ka mata, Oo. dapat ma-shoot ni mo ana. Ana ba? But sa 100 peso, o taro nga, 100 peso. 1 meter lang. Pikas ra. Ah, pikas. Pikas ka na. Ako, itom din mong kamo. Alam to, ako. Ate, dulog. Ate, ano ko? Itom naman ako banon. Kami. Sabi, yara na sakman. Hindi ka na sa. Ang sama na sa mukha mo. Ang first challenge ka, magtimpla og juice. Gamit ang gloves. Okay, let's start. Sa juice, gusto ninyo? Ha? So simple. Pitsil. Close the door, babe. Then, ton of water, no? Tapos, ang atong juice. Taro mo ninyo. Water ka, be. Oh, awa. Nayabo na siya. Water ka. Oh my gosh! Okay? Nayabo na tanan. Nayabo na tanan, no? Sabi. So, tag-ay sa itong juice. So easy. Oh. Kita na yan. Fork. Ako na magtilaw sa inyo. Unya himod. Grabe na challenge. Inay, una! Challenge number 1, dog. Go! Two. Dapat hard mo Busampay sanina. 3. Challenge done. Asa og barbell. Mag-asag barbell. Ay, 7, 8. Okay. 9 lang man. Failed. So, okay naman na. Ah, So, muna na ito akong challenge na human ha. mo na tong challenge Muna nimo. na to. Ang challenge na ako, Brian, kay pangitaon ni ang cellphone asa na ko ibutang. Go, Jay! Nah.
I'm Brian and welcome to my channel. Look,